So, hi everyone. So karon laing idea na sad ang atong buhaton para sa ato ang diet food. Ug karon oats ang ako ang gamiton or oats ang ako ang kaunon or akong i-prepare sa akong diet karon. Nagamit ng kog duha ka klase nga oats, original ug honey and banana. Kay ang oats nga original is wala siya lami guys ug wala siya lasa. Ug nagamit sa ko anang oats nga color yellow, banana and honey. Kay ang yellow mo nay magdala og lami ug mo na siya magdala og tamis sa inyong oats. So perfect na kanang duha inyong gamiton kay para dili na ka mo gamit og sugar pag na kay honey and banana oats. Ug nag-add na sad ko gatas ana, so basin unsa nga klase nga gatas is pwede ra siya. Pero mas better na non-fat fresh milk ang gamiton ninyo kaysa ana akong gigamit karon. Kaso lang mas lami na siya gamiton nga gatas kung mag-oats mo. Dayon sa pagluto nako sa oats, nagbutang lang jud kog una nga gamay nga tubig, ako lang gipabukal og gamay. Dayon usa na ko gi-add ang ako ang milk. Dayon first na kong gi-add nga oats kay katong original, 1/4 cup ra akong gigamit nga original ug 1/4 cup sad sa honey and banana oats. Pero kay nag-request man ang akong may Tommy, may hotdog nga ipadaghan kay mukaon sad siya. Maunang nag-add pa jud ko ana og another 1/4 cup na sad. Pero kay nag-diet man ta guys, so kailangan lang jud ta og 1/4 cup sa original ug 1/4 cup sad sa banana and honey flavor. Dayon para balance ang ato ang diet, so kailangan sad tag natay protina, so nag-add na sad kog duha ka itlog ana. So ako lang na siyang gipaibabaw samtang naglungag ko sa ko ang kanon. Og anyway guys, kanang milk nga akong gi-add diha, so optional lang na, so pwede ra sad mo mogamit og tubig pag magluto mo sa inyong oats. Kay kana mo kung honey and banana flavor is magdala na dyan na siya lami sa inyong oats, balag tubig ra inyong gamiton. Pero kung gusto mo na ay extra lami ang inyong oats, so magamit mo og gatas or pwede sad mo mag-add ana og fruit. Depende ra sa inyo ha guys ug unsaon ninyo pag-twist ang inyong mga oats. Ug ang uban sang nag-diet guys is dili nila apilon og kaon ang yellow nga egg. Pero depende ra sa ato pwede sad nato na siya iwala lang ang yellow, pwede sad nato na siya i-apil og kaon sa to ang diet. Og anyway guys, dire ra day ko mag-end og dire ra sad ta mahuman og mao ra sad na akong i-share for today's video. Bye oy.